Gipahinumduman sa konseho sa Dakbayan sa Mandaue ang Department of Public Works and Highways sa ilang Gisaad ng pag-ayum-ayum sa nagubang bahin sa flood control project sa Butuanon River. Ang detalye sa report ni Luan Mirondina. Naningil na si Konsehal Carlo Fortuna, Chairman sa Committee on Laws and Ordinance sa Gisaad sa Department of Public Works and Highways, nga ayum-ayumon ang naguba nga bahin sa flood control project ug ang pagpahigayon sa dredging operation sa Butuanon River. Giingong mipasalig ang DPWH nga may pondo pa nga magamit sa pag-ayum-ayum ug sa dredging operation. Apan adunay laing hangyo ang konseho sa Dakbayan sa DPWH mao ang pagpatukod og second level nga flood control project aron makapugong sa pag-awa sa tubig kung masinati man ang grabing pagsaka sa tubig. Kasi pag na-dredge, kuwang niya gyapon ang insufficient ang carrying capacity sa river, so you need to have that second level of the flood control para di dyan mo awas ang tubig paingon sa mga balay. Samtang ipa-follow up usab sa konseho ang kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo aron i-instalar na sa Dakbayan ang early warning system usa ka kahimanan nga masayran kung kusog ba ang bulog sa tubig nga posibleng mohatod sa pagbaha sa mga barangay sa Dakbayan sa Mandaue diin nagsubay ang Butuanon River. Actually, ang Cebu City, no? Katong early warning system ba? So we will probably will sit down and arrange a meeting with ilang counterparts nato sa Cebu City to see if they can provide the necessary location appropriation para ma-install lang ang warning system po. Uban ni Clans Gabutin, Ogrod Prado, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.